Nga bro, magbuwa lagi yok sa bimatik. Kita eleksyon ting kamang nam dapat ron. Tuon ako to. Hapit na yung eleksyon ba? Subuon, lumitisoy. Kamangon ko to, mapipti akong tagtag sa ito. Paling-paling sa motor. Ang luningning. Mapipti gini. Charum, balihin. Paningin naman mapipti. Ini isa kang mau daw ni katong gahi kayo ko ng buroy. Ayaw, di ma. Gahi kini buto. Sibli lagi silang kaliwa na mapipti. Augo, may tisoy. Yo. Matik. Ren! Unsam ka na. Eh, Tingnan ka man ka niya. Saan to yun mo? Sa eleksyon ting kamang na ron mo. Ha? Mapildi ka na. Ay, kinabot ka mo. Kani ako nag-iyon na una kanina. Nakoy, subo sa mo ba? Magigato ta kano kay wala ting kamang na ron. Kaya mga tawa na paling-paling daw ang boto ni Labangan ni Ron. Daw sa maning tawhana day. 150 na ha? Buroy. Buroy. Nisa. Luningning. Uy, luning. Mga tigilay ka sa ligang pangalan na. 150 ni ha? Ayun, sitipakan dito ha? Ilagi. Antay ka. Ano nga, naipit Ikaw rin ka bala ni. si mo. Ikaw rin bala dito kay Nikuan mo tagaan tapos ka na niya. Di, ako mo, ipangkamang na ko na dito. Oh, sulbo lang nga tuwa yun ha? Luningning. Buroy. Ni matawhanan ni, wala magyapon maklaro ni. Ayaw, di ba? Ibanan lang ako nilang kitang hatag din ni Matik. Ang nagsigatos. Ito buroy, ibanan niya po ni sigatos. Pintan lang sila. Iya po maklaro ni. Hatod ako ni. Ini Ron. Simple. Daog na kudaan ni. Wala sila kwarta. Sana all. Uy, isang nagkamkaman mo dia. Ayaw, di ba? Matik. Eleksyon. Singkin tara. Kamay, berani ay. Anak, sama sing ketekaan ka. Si selamat ni. Ah, 50 tara. Dito na lang ko sa kondo sa kondogan. May ka ni 50 eh. Kapal na mukha mo. Atay, uyan ang mga leader. Di pa kamang. Tako pensa ki mapusilan tan. Lawan ni. Angan ni ram tong ipit ani oy. Ayaw, di ba? Bro, mag-ninja, nagpupuhupo ka na rin. Buntag sa'yo pa man unta. Saan kay tuyo anong tawhanan eh? Hoy! Saan may tuyo ni mo dihaan? Nagpupuhupo baga? Sapa kadungog sa papadyo. Berte na yun tayo. Ayay! Bitisoy mo ni. Ngamang na jud ay. Patay na. Murag behind ko ay. Doon ako sa Papa Joe. Kalimot. Matik. Ang muraga ng eleksyon kapitan. Manay grasya. Ay, salamat man ang trabaho. Buang na, uy. Murag medyo maipitaan ni ba? Buang na, uy. Namas lagi hatag sa kuha. Sus, nangamang pa. Pag humag 50 rin hatag. Murag maipitaan ni ba? Kay 50 ra.
Pindot ng leader ta kay dako-dako ta kwarta ba. Lahat ito tag kwinta ra. Kapal ng mukha mo! A few moments later. Sudah dito kuma. Paita na may kwarta. Uy! Gitu ka. Kamang ani sa mga tao. Papun mo ani si Boy Tanso. Grabe mo magdal. Palhin speakers to kung leader noon. Bis dapat siya mo ani sa kuha diya kay mag-monitor mupasa og listing sa kuha. Hinay man mo palit na kitong bata ba. Tulog ang panawak. Tuon ako. Oy! May buitan sa kay. Sus, grabe dugaya na pinaabot mo. Kaya man mo napakita. Nagdunduyan mga diha nga. Si Boy Matik dito nagkamang na. Ay kamang. Daan dito ka ba? Paning kamot imo kay naunsan man ka nagtultulo man ka. Kinamangay na? Kamang na. Kano karon pa po kani ani sa kuha nga? Gahapon ako pinaabot nimo. Na makuha kay kwarta ko diha sa kuha. Ayaw, di ma! Pero may kontak tulo dito. Kamang dito. Muro manong kag napalit mo speaker no? Kay ikaw mo i-leader nga ligpon ako. Karon na. Saan manuon? Eh, Hala ka diha. Basta akong giingnan na tika kay leader mo kuno mo. Kuno ni kamang gyud nimo. Kaning kamot lang imuha diha. Kapal ng mukha mo! isa ba nangamang to? Si Bitisoy. Bunga ko ni. Yun. Ya. Pawan ka? Ayun na, akong lisulo. Ayaw, di ma! Ilan ako. Sige. Ugma na lang po. Kita na ugma. Uban nito si Buitis yung pangamang nga mura ang imuhang inistorya mo mag-speakers ka. Wadi klaro. Imbis kita bangan. Suko manoon. Yan na dyan kwarta. Nga magkaluyam tahaning mga lidera ni. Kalayo pa paasa nga taga siyang tao nga kuha karon na nga kinamangay na dito pero maglahi na yang sistema siyang tingo. Mao ni. Gamitan ko ni kamang-kamang ron. Traho na ko to ko loyal yun. Kamang nga dala. Kamang buko. Sura ni magsulot ang pangamang. Uy! Matay na ba ka siya ron, no? Tingar ako kamang ron. Tingawa man ang eleksyon na nga. O may nangamo. O kakwarta ron ba? Tay ang uban din nangatay na. Awa di ko kadawat. Sa maagyan ng makadawatan. Tanay mangamang karon. Palit uguan bagi na mas. Na ay mga mangron piti yun eh. Karang yun na ako na ihagi. Nasa ka na yung tuboy na politiko. Yung doon sa dughan ba kaya? Kini. Mingo man. Muni gwapo iting kamang. Ayaw, di ma! Muni die hard na ko nga tante. Tulugan sana ako kay basin na yung manoktok ba? Di man na manoktok na basta kuan. Tulog ta. Tulog sa ko. Punta ay mga mang. Pablo kayo. Ito ba si Maring Riaron?
kabur ka sa kamang ron. Aras maring. Aras maring, natulog. Pais tujuh kayo ni kamangon ron. Buwan na, tinamangan na spikas ba? Pilkaduhan ni kamangon. Berte na yun tayo. Uy, sama ka! Nama ka! Tama Juri! Ako sama ka, dire! Kamang! Sige, man! Kamang na ni! Kaya tinamangan na spikas! Oh, ambi, pila na! Wala kamang na Juni! Dili kamang na ni! Buang, manyakis ka! Ayaw kamang na gini! Usik, dili ko na, kanang naik kwarta akong gipangita ba kayo ko'y bugas. Sobra pa sa kwarta ni! 100 ni! Ako, Isa ka uno, ugduha ka daw sila. Ugduha ka. manyakis ka, hawa diri. Asa dis pare? Dili, hawa diri. Wala ni kamang ni! Lahi man diri nga amang imo ko amang ka. Hilo na! Ano sa mga matsga? Kapitana ni, kamang kwarta kong gipangita niya. Kamangan ko. Galas gawa. Suko man ang kamangon. Mawaan na, kinamangay naman ron. Naon sa? Muro man sa karon pa sa kinamangay o mga kandidato. Una pa man kinamangay naman gud. Karon, di pa hinoon si ana nga. Bahala ko'y kwarta ma. Lamian pa siya. Saan mo nun eh? Pildi ko ani ron. Ibanan ako ang dayhard. Yun guys. Akong i-chat out ang mga supporters na perminting nagtanaw sa mga video. Chat out ako si Kevin Estimo ug si Rachel Estimo ug ingon man sa kang Nining Perias diha sa Margusan. Chat out nimo diha ma'am ug kang Benji Perias ug ingon pud diha sa ako ang kumpare nga dispatcher diha sa van nasa Margusan. Pare pungkol man ako ang kuana na pre taot nimo diha og ingon man sa ato ang presidente nga si Marcos bay president si pagpadayon ang imuhang kamaayo sa mga katawhan ug ingon man sa kang Vice Sara Duterte nga pinakamaayo gyud nga Vice Presidente. Sulit kayo supporters. Ma'am, amping ug ipadayon ang imong maayo nga mga pagsuporta sa mga tao. Idol ka na mo ma'am. Kamiyor. Og salamat sa imuhang perminting pagtan-aw sa moang mga video. Og pasensya kay usahay di mi ka video kay tungod kay nabisi pupud meron sa leksyon. Og ingon man kang Mayor Libby Ibdaw. Mayor, pagpadayon ang imuhang kamaayo, kabuutan. Ug sa iyang Vice Mayor nga si Ricky Itzanuba. Vice Mayor, salamat nga wala gyud kay dapig-dapigan nga mga tao. Pagpadayon Mayor ang imong kamaayo og God bless inyong tanan.